Manda. Manuray na sa tagpahan guys na. Naon sa bagay na guys, ang akong gipalit-pahan unong kabuok. Unya 5 ra din hatag na. Wala na ko sorry yung 5. Wala na ko gipalit ang budget ba. Ako lang sabi ko at least na ako gamay nga kalingawan karon taga. Yan sa mga ang gihatag niya 5 ra ka buok. Ako giingon niya unong akong paliton. Unya nasayod siguro siya ihap. Ako lang pag-remind next week kay Bernice Maron niya kalunis ko sa trabaho. Manuray na ta guys. Kaya aron mahalinan ta. Sige bye. Thank you for watching guys. See you next video. Bye. Good morning guys. Good morning na kong tanan. Mamainit na sa ta guys. Mga pinas at ta. Nya karon nang atong ipares atong kape kay sliced bread. Nya atong butangan og itlog o kamatis. Ako ra sa gining binto guys ha. Bintong-binto ra sa ta. Way laing ginaan. Ni balik. Ano ni ay. Nya kani sa siya kay kanggol gid. Kaya ang kamahal, kaya panood ko ni. Kaya panood ko. Lang ka guys! Hindi kayong kape guys. Good morning guys! Good morning na tong tanan! For today's guys, magkuhan na po ta, magluto ta og itlog at ipalaman sa panya. Manuroy na po ta. Naray. Init na itong mantika. Mauna ato ang tuon. Unya, kato din pan nga kuwangan nag-usa guys. Dito na ko nipalit na kong pan. Ako na siyang giremind. Gihatagan ako. Okay ra kay nihatag na sad siya. Maratot. Update lang niya ta ha og manuroy na ta. Bye.